good morning, good morning, good morning. Oh, good morning pa dahil dili. Alas 10:23. Pwede. Pero night lang. Ano siya, pwede mo kitag mo na ako. Yan mga bay namin sa gawas karon no kay. Mura magnaluyan ako kay wala na ko na adlawit. Mga ano parang nanghihina na yung mga laman buto-buto. Kasi hindi na naaarawan ba. Ala, niyabang si Inday, di na ba Bisaya. Wa na nabuhat sa init. Wa na mainit eh. Wa na kitag adlaw. Ito nga. Minaw ko magluya kay ko ang lawas. Maaman. Kanang ko magabi kanang tingalan niya. Magluto ba? Siyempre, nikabuntag, kapoy na kay ko. Pinangla na matog. Hindi, mura mo naluya. Yung ko magawas ko mura. Boring na kayo ang kinabuhi. Narasod balay. Ano na, bata? Lapas. Nya day. Mani nga ni gawas ko mga bay karon. Lagi pang gutom isa daan. Nangaon mi dire sa latar tray. Oban si Kuya Earl dyan. Na daw ni sila klase ron, make-up class ko nun eh. Yan, naanta ko idala diri ba para sa mga staff dito sa video. 15 ni kabuok niya. Pangutan naman ako ang mga staff sa video kung pila sila kabuok. Inamta ko ituyok karon sa video ba? Ha? Ha? Kami mo pa magpakaon na. Wala ito mga bay na ako ituyo sa video. Kuha ko sa akong ATM. Nag-promise ko nila nga magda ko kay mga followers. Misab na ko ang ubang staff sa video diri sa may Mercado Banda. So, nakabaw sila na maligya ko og puto cheese. Then, ako silang gipangutana kung pila sila kabok. Itong giingon 12. So, ako lang giingon 15. 14, no? Basta na. Dili lagi. Makakabot sila 15. Unya kay Sabado man dahil. Sarado man sila. Sarado may sila mga ba? Hindi. Kung himon, ko na lang ni panghatag diri sa kuan mga tao diri nga ngayang tagaan. Kaning naani mga daplin-daplin ba? Nga. Kaning mga namalimos bitaw. Yan na ko gitagaan dito. Taon loy kayo dawat itaon dayon siya. Ala nagway salamat. Naanad na tana. Mapas magtuturot. Ay, salamat. Nakagawas na gyud si Inday. Nagadlaw kay akong life no. Narasod balay. Wala ko laing makita kundi akong mga anak. Kung uyab nga pula. Si Ate Irene. Nagtagiya sa balay nga mga abangan. Talagsara kay mo lagi iniglakaw sa mga estudyante nako mga bay. Tapos nagakuluyan na kay ko nya. Siyempre matuog na ko. Subok adlaw matuog na. Nya nigmatang hit na. Kung nandiyo madlaw si Inday, mo ni gawas ko karon para madlawan ko. Kulit pa tamo?
Dayon mamalit mi karon og kana pang Christmas party ni baby girl. Nalagom naman kag may day. Sige pagpainit day. Na. Dayon palit sa kong sapatos ni kuya kay ni surrender na iyang sapatos. Oh, come on. Giahat. Sila ning maningkamot ta kanang ato aging paningkamot ba. Kay murag lugos na to gasto no, murag sayangan ta ba. Kung sa mga gawas na guys hindi, gawas po ng kwarta. Sabi na kuyog ang mga bahandi, Diyos ko po, Rode. Gasto kayo. Nya sugoon, Shosh, Mario Josep. Katabang. Katabang ko sa abroad, katabang sa putire mga bay. Makalagot, enjoy. Makamemot ko sa akong life diri nga, ma-enjoy ko. Siyempre, dugay nga panahon bitaw nga. Kuha ko silang side. Muna yung nahitabo.